Son sa atong unang pagbasa nga nangdungog ang Ginoo nagpahinumdum kanato sa atong responsibilidad sa atong katungdanan sa pag-atiman sa usag-usa kanato. Siya naghisgot mahitungod sa iyang mga karnero, no? O siguro iyang gipasabot nga sama sa mga magbalantay usahay nag-enjoy sila matud pa sa balahibo sa ilang mga karnero, ilang magkininkuhaon, no? Pero wala sila maghuna-huna kung unsay maayo nga ihatag sa mga karnero. Buti pa sabot ang pag-atiman sa mga masakiton nga karnero, ang paghatag kanilang saktong pagkaon o ang pag-atiman ilabi na kadtong mga siguro doon ay diferensya matod pa pag laki-laki, no, sa mga karnero nga dunay diferensya. Siya nagpasabot diha sa unang pagbasa kang propeta Ezekiel nga ang Diyos naglantaw kanunay, nagatiman o nagpangga sa matag usa kanato, kanatong iyang sakop sa iyahang panun, no? O kini naghatag kanato og siguro part of the introduction sa atong ebanghelyo karon. Ang ebanghelyo naghisgot sa sambingay mahitungod sa mga mamumuo sa parasan sa Ginoo. Nagpahinundo mo sa kini sa pagkamaayo, pagkamahigugmaon o pagkamanggihatagon sa usa ka agalon. O nagpahinundom kini kung unsa kamaayo, kamahigugmaon o kamanggihatagon ang Ginoo sa iyang katawhan. Mangigsuon diha sa unang bahin sa Ebanghelyo, siya nagingon, ang gingharian sa Dios sama sa usa katag-iya sa parasan nga miadto aron mangita og mga tawo nga iyang patrabahuon sa iyang parasan. So definitely kini nagpasabot nga siya nangita kanatong tanan aron kita mahimong kabahin sa iyang parasan, nga kita muanha aron magatiman sa iyang parasan. Kitang tanan giawhag tungod kay kitang tanan gipangga sa Dios. That's why kini maong sambingay naghatag kanatong pagtulunan. Una, gipasabot kanato nga ang Dios gayon maghigugmaon og manggihatagon. Walay usa kanato nga wala higugmaa sa Dios. Walay usa kanato nga wala modawat gikan sa Dios. Ang iyang pagkamanggihatagon og mahigugmaon, iya kining gipakita kanato sa matag adlaw diha sa iyang pag-atiman kanato. Ikaduha mga igsuon, matud pa there's always that equality in the kingdom of God. Walay pinalabi sa gingharian sa Dios. Mabitaw diha sa ebanghelyo sa sambingay, nasuko ang gipatrabaho o nagbagutbot ang gipatrabaho og una kay ang ilang nadawat sama man sa nadawat sa mga ulahing gipatrabaho. Nag-expect siya nga mas dako ang ilang madawat, apan nakalimot sila nga miuyon siya sa agalon sa maong suhol sa tibuok adlaw. Gipasabot diha nga bisan kita diha sa gingharian sa Dios, walay pinalabi. Iyang gihatag kanato kung unsay angayan kanato. O gani kung ato kining sutaon, mas sobra o mas labaw pa ang ato mga nadawat diha sa atong gi-expect nga ato maangkon sa atong kinabuhi. Diba? Ato ka nang makita sa atong kahimtang karon. Ato ka nang mabati diha sa mga panginahanglan nato sa matag adlaw. Maayo ang Diyos o wala siya pinalabi. Kitang tanan na kadawat diha sa atong mga gikinahanglan. Ikatulo mga igsuon, kini nagpahinumdum sa kamatuuran o hustisya sa Diyos sa matag usa kanato. Siguro kung muingon kita nga kamatuuran,
tungod kay walay lain nga kamatuoran ang gihatag sa Dios kanato, nga ang kamatuoran nga kita mag-enjoy sa iyang gingharian, nga kita magmalipayon o kita makaangkon sa tinuod nga kalinaw alang sa matag-usa kanato. Hustisya tungod kay iyang gihatag kung unsa ang imong gikinahanglan. Iyang giabot kanimo ang iyang pagkamanggihatagon, ang iyang paglantaw sa mga kulang sa atong kinabuhi sa matag-adlaw. Ug mao kana ang hustisya sa Ginoo. Mga igsoon, diha sa atong pagkinabuhi sa matag-adlaw, giawhag kita nga isip iyang mga sakop, isip iyang mga tinunan, isip iyang mga sumusunod, nga unta ato usab buhaton ang sama sa iyang gibuhat, nga kita mahigugmaon o manggihatagon sa atong mga igsoon. Nga unta atong ipadayan kung unsay angayan alang sa usag-usa kanato, ang simbolo nga kita andam nga mutabang sa atong mga igsoon. Ikatulo, atong paninguhaan nga atong mahatag-usab ang kamatuoran sa tanan nga nanginahanglan niini o gustisya sa mga tao nga nangita niini. Akong pag-ampo kanatong tanan nga unta sa giingon ni Propeta Ezekiel, atong buhaton ang atong responsibilidad o katungdanan sa usag-usa kanato sama nga kita gimahal o gipangga sa atong Ginoo. Amen.